Kusgadon nga nanawagan ang nagunang magbalantay sa Dice sa Usami sa Bisha Martin Sarmento Bawa DD sa kanagita mo karon sa nasod nga iuli ang ill-gotten wealth o ipatuman ang tinuod nga transparency o accountability sa mga nagdumala sa nasod. Kini ang gipanayag sa nagunang magbalantay sa Dice sa Usami sa ato sa episode gagapon sa pabalandog nga naghatag gayon nga pagtagad sa nangahitabo karon sa nasod tungod kay kita pa ang gikawatan, kita pa ang giakusahan nga destabilizer. Nanawagan siya sa katawhang Pilipino nga panalipdan ang kabaturan ug dili tugutan nga mawala lang kini. Abaw ginisgutanan kay ang tinuod nga pagbutyag sa kabaturan mo ang makaluwas sa katawhan. Gipanayag sa Arzobispo ang dakong kabalaka sa kaimtan sa nasod karon, ilabi na sa nagkalalay akusasyon sa korupsyon. Iyang gipuntig ang tanan nga nalambigit sa mga sa korupsyon o kayuyan kinahanglan nga madumag aron dili na mag-antos ang umaabot pa nga mga henerasyon. Yatagan usab og pagtagan sa Arzobispo nga ang nahitabo sa 2025 national budget di na dunay mga gingong insertion nga giangkon mismo pa sa gobyerno di na daw sa giluiban ang katawhang Pilipino mga giaprobahan o gipirmahan kini sa presidente bisan nga daghan og mga questionabling sa naasasud sa mga national budget o kung sa mga kaymuan usab sa Senado o Kongreso sa wala pa kini gipirmahan sa presidente. Duga pa niya nga ang nasod nagkalisod tungod sa padayon nga korupsyon o hangtod nga dili mauli ang ill-gotten wealth magpadayon lamang ang kalisod sa Pilipinas samtang daghang katawhan ang nagdagantos tungod sa mga kalamidad, linog, baha o gumampa nga mga katalagban nga naghatag og pag-antos sa mga katawhang Pilipino. Nanawagan usab ang nagunang magbalantay sa katawhan nga mag-ampo aron hatagan sa Ginoo og kaalam ang mga lider sa nasod nga ilang tumanon ang katugdanan dili alang sa ilang kaugalingon nga interes kundi alang sa kayuhan sa katawhang Pilipino. Gilaw man usab niya ang mga nabiktima sa kalamidad ang hatagan og tabang og makadangat gayud ang tabang sa katawhan og dili mausik nga sama sa nang gitabo kaniadto sa panahon sa Yolanda. Dili daghan ang mga relief goods ang nangadaot og wala mahatod sa mga nabiktima sa kalamidad. Sa katapusan migon ang Arzobispo at Bishop Boboad nga ang tinuod hustisya og matinud-anon nga pagserbisyo sa katawhan kinahanglan nga magpabilin diha sa mga nagdumala sa nasod nga adunay baruganan tungod kay ang kabaturan man ang makahatag og kaligwasan ngadto sa katawhan. The truth will set us free. Sumapa sa nagbalantay sa lokal nga simbahan sa Osamis. Busa atong alimahan ang kamatuoran ug dili kita musugot nga tabunan kini aron ang atong mga kabataan makakita nga value gyud nato ang kamatuoran. Truth will set us free. Dunay kamatuoran labi na gayud sa mga panghitabo sa atong nasod karon. Transparency, accountability ug justice. Ang atong nasod karon nagalisod kaayo tungod sa korupsyon. Ug kini may nahitabo gyud sa 2025 budget o giangkon kini sa ato nga gobyerno pero ngano man nga gi-approve man kini kun doon naman ay daghang insertions, doon naman ay daghan nga mga binuang nganong napirmahan man kini sa presidente ug ngano man nga ang Senado ug ang Kongreso midalaman niining maong budget ngadto sa presidente. Ginoo, hinaot unta nga dunggon mo ang among mga pangilihan nga himong hatagan o maayong panghuna-huna aron dili sila maghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon kundili alang sa kaayuhan sa atong nasod. Pero magsugod yun ni nga iuli ang ill-gotten wealth. Kay kung dili mauli ka ng ill-gotten wealth, wala matay kwarta kaayo. O doon naman dili kwarta pero sila raman ang nagpahimulos na ang mga linog nasa Cebu, nausab ang baha ug bagyo dinagapon sa Cebu.
dinapod sa Davao Oriental, Manay, naapod ang Linog, dito pod sa Luzon, dito dapit sa Infanta, Catanduanes, tuapod ang baha. Wala pa matabangan hangtod karon o hinaot nga ang gihatag sa ato nga mga igsuon dina sa foreign aid, hinaot nga dili mahitabo ngadtong panahon sa Yolanda nga nakit-an nga daghan kaayo ang mga expired nga mga pagkaon, nakit-an nga daghan ang wala gi-deliver nga mga sinina ug uban pa, hinaot nga dili kini mausab o dili mahitabo. Ang TV Kabayan Payag sa nagunang magbalanday sa Archdiocese sa Zamis Archbishop Martin Sarmiento Bawa DD sa paghatag ug pagdagad sa panawagan nga iuli ang Hilgaten WAF tungod sa mga nahitabo karon nga kalisod, isyu sa korupsyon sa nasod ug labas na lang nga iampo ang nasod sa mga katawhang Pilipino aron ang mga lider ang magiyahan nga mohimo sa ilahang kaakuhan dili lamang silang kaugalingon nga interes kundi ang kaayuhan sa katawhang Pilipino. Alang sa DX, dili siya manusin ka ba ng Radio Siman, W. Manuel Ron Kilio Jr. Dadang sa nagbayan.